Hoy, Goryo, pautog na sa ganiha. Cute-cute maka ng unlan. Tanaw na sa siguro kaning porno. Mao nang pautog. Agoy, magbuot man ka. Bitaw, may pag ako imong cute-curan kaysa kina imo unlan. Sige, paghubo diha kay cute-curan di ka. Ha? Sure ka? Oo, sure yun. Utog na may kaning kuha. Sige. Sige, tagaan kasi mong gusto. Maghubo na ko. Sige, dayon. Daraw, imong ipangita. Pantay di ka makaabot og 10 rounds. Tanaw man ka. Excited ka no? Utog na na? Ay so, ka nagstorya dali na dire. Ay, trabaho na sadda. Hiniguli, payuto na sadda sa atong asawa. Hoy, Goryo, ayaw taong kalimot og palit og kondom ha kay mag-Georgia na sa taon niya. Okay, bye.